Adlaw mga kabangas. Ining adlaw ning kamo tag kulob-kulob ani na manong na manong lawi o kabangas. Muna si kabangas. Oh, da mura sa giangayan no. Oo. Lala. Di ka tambo. Oo. Sikat gid siya mga kabangas. So, murag maot to. Ada unsa ka na ang gimo? Unsa man na labyog. Unsa man na ako sumabot. Murag nag-exercise ng tawhanan. Tutuwad or kalisod nagtindog oh. Sa sunod ba ito eh? Sa mga boss dick lang ang tiyan ni mo. Lakaw. Mura sa kong tinuod oh. Wawa na itong mga kaliwa. Hawa ka. Asipa-sipa sa tiyan. Ito na. 6, 7, 8, 9, 11. 9, 11. Kay Manoy oh. Ata mga kabangas mura gid sa kore. Sa sunod. Selfie busdik igtiyan na. Mura gid sa maot ay. Sipa-sipa siya. Mga bilwa kaya may mong tilya. Wawang gid ka ba? Oy, sila niabot. Sila niabot. Ito, panighawak na yun. Murag yung correct. Ayan, no? Kapahilot yun. Sikat kayo ay. Pasikat kayo ay. Dili mo simbahan. Dito man sa praktisanan sa mo. Mura na kong tiyan. Pag-liso na kay pukong. Dagoy, murag bula oh. Babu!